Nakasuroy na ka na. Lukto ba? Nindot nga naliguan niya ba, no? Ang tatay ko nadunggan ba? Nindot ko nagyo ang lukto ba? Hindi, no? Maligo na tapuhol na ba? Sige, bay. Ay sa ba? Pistam kung sulo o ugma ba? Ikaw? Nindot nga nilaag, bay. Laag na ba? Sige, bay. Naamtay mo nga kwarta. Nantiyanin. Laag daw pa. Bay, disco man ugma sa luok sa. Sige bay, nindot yung ilag, wala na dito kwarta. Mampay man manulis ta bay para atong pag-interest o pangtagay. Sige bay, para naatang pangtagay, niya asam na tang lulos bay. Ayaw ka balaka ako bahala. Ah, sige bay. Dari bayat bay ay. Terisong ka? Yan, tulis ni. Ay, bunas. Bunas ka, pati. Yatag na. Hindi ako ang dapat. Ulitin. Hindot man ba naman? Tangtangon ko ni, basta dili lang ko niyo patyon. O, dara o. Isod sa bag. Oo. Unapag yun o. Hindot man lagi mong sinina. Hubuan na. Hubuon ko ni, basta dili lang ko niyo patyon. Gulite. Hindot man lagi mong puron. Hubuon ko ni, basta dili lang ko niyo patyon. Hubuon ko ni. Pagdali. Magbantay-bantay sad. Yan, pika pa ang junior sa kong bata-bata. Pikapon ko ni, basta di lang kong yung patyon. Kadako. Kalami ba ni Uy? Nakanindo. Uy? Buhiin na na. Balagin ni kong patyon, di ko ni buhian. Ang anak mo din ay, di mo buhian. Ang una na. Bay,